Oy, ay binuang dia. Bangon dia. Idayon, idayon. Agay ka dayon. Agay. Oh. Dali ay, dali ah. Agay, agay. Say dali ah. Agay. Uy, dali ay. Dali ah. Agay. Hindi na ako galag. Mabiral ta. Dili ato kinahanglan na to. Wala ka. Wala. Kani ay, kani mo na kay lansa. Mo na nakabangga. Wasa na yun ako bang agi. Ayo lang. Ala niliki. Mabayron jud ka ni. Ha? Agon tiil. Wala na balik Bayron na. sa gani ako angkol. Ya angkol. Angkol ni nako. Nira nabali man tiil. Unsa na bali ang tayo nga wala na ako mas magay na ka-break man ko. Uy, ko mulakaw ko, di pa ko galakaw. Oy, sir. Uy, tabangan na tabangan. Muhilat live na, live, di ba? Live. Live bitaw mo, ma-live bitaw mo nga wala na ko ma. Papanawag mo kanang kuan, aron mahusay ni ron. Oo, Kasi ba din? Magpanawag kang Tawag mo. Batom ba, batom? Tawag mo oh. No, nay ni agi. Yung paligis ka na, papaligis oh. Ako batom. Ah, Batom. tawag husay. Husay yung tani kay mo. Kompleto mo ko. Ginamagan na ay. Isog pa kayo, isog pa kayo. Naka-break ko. Kita, Oh, nag-live ko ha. nadamagan. Sakit kayo ni ani Kita, ma'am. mi ada ka may galing. Oh, sakit kinabali yun eh. Bali. Di ko kalakaw oh. Ako sa ha kanang. Wa man ganina agis ligid binanggaan no. Uy, ikaw pa'y masuko, ikaw pa'y nakabangga. Sa hojod, kuan ka ng attorney. Atorya lang yung nagpa. Attorney. Attorney ko sir ha. Attorney, patay ka. Sir. Oh, karon sir. Sir. Makitang katag Unsa sir. Attorney. Attorney lagi na sir. Uy, ay di na senior citizen day. Hoy, attorney na. Ano yan mga sir? Di kay bombasay. Ma'am. Sir. Ma'am, dada ko hospital ma'am. Mamatay. Unya na husayon ta. Wa jo nay uwa gi. Sus ang naka-break yo ko ha. Ako'y nag-drive. Dili ka mo. Dito ra mo sa loyo. Oo, sige. Sa tubangan. Bantog na tumba. Atong husayon sir ha, atong Oo, sayon tani, kompleto ko na ako'y lisensya. Na ako'y ID sa SS, papag-ibig, sa PhilHealth, na ako'y rehistro sa motor. Nag-helmet ka sir. O, kinahanglan din mag-helmet. Oh, mag-helmet sa gasa. Kinahanglan din mag-helmet. ha. O, ata na husayon ha. Unya sir, unsa may gusto nimo kanang daka ospital sir. Ma'am, kung hospital ma'am. Yung hospital, x-rayhan ni. Mahal kig bayad. Bayad pa ta sa doktor. Napay tambal. Magpabayad ta. Oy! Bayri. Ang Oh, pabayad na lang ng live. Live ni live. Nawagan na ko sa kong inahan. Maanaligsan ko. Tanawon ta ng CCTV, o nagpaligis, bagid. Naligsan bagid tika. Tanawon, kita na. Guba na dia, guba na si TV babaw. Sir, paminaw ko sir. Kung datong tanik ospital, abot sa ospital, buhatan man ni og kanang Uy! papilis. O, buhati, papilis. Orderin na daan dito. 5K, kundi 10K. Siya man ang Ikaw sabi, ni mo nga lang sige nagpanagpa. Ay, day, hilom sa dia, day ha. Hilom sa dia, day. Mura magmay na banggaan. Sir, unya, kung magpa-hospital ni siya, sir, siyempre, ikaw nakaligis, ikaw ang mubayad sa x-ray, sa tambal, na napagdi ka ng professional fee. Oh, napagi unprofessional fee. Ay, gusto lang ko bayaran na lang ma'am. Oh, sir. Bayari na lang, sir. Pwede na siya kayo. Tutang na. Para dili. Ngano mo bayad man jud ko nga wa man jud ko kabanggaan agad. Ay na lang oy kay nahayang oy naikuan. Iba motor na kabangga. Oh. Kinsa man gid ni? Kamu kinsa na siya. Pertim na siya sa ba. Ay, nagkablak sir. Kasuhan ko nag-apil. Sismusak. Ay, aw ka ng sir. Di man gid magigsito sa sir nimo. Ospital na lang ta sir. Sige. Tutal ako lay bahala. Kanang attorney man ko. Oh, ay ako'y bahala ani. Ordiran ko na daan dito sa funeral homes na mas by 1 dito. Kamong duha akong palitan. Ha? Daw sa mo kay wa mo tay mahimo ani sir. Di gid siya mobayad sir. Pilay views. 1 million views. I-report ninyo. 1 million views sa ka mawaw. 1 million views na. Kinsa man jud ka, ha? Kinsa man jud ka? Ilabot dire ka bayar ka sir. Ang kuan sir kay. Musugot ka nga. Kuan na lang. Bayad na lang ko sa muka binyo. Focus kuya. Focus na si sir kuya. Atras lang niya. Okay, kapte. Unya ra atras yung ha nagkanang Unya nakita. Maka-istorya ko ba? Ano ba rolling action ipundo lang sa gamay o sa atras ay ana rolling action ana. Okay. Rolling action. Dire lang ako kuya. Dire lang ako kuya. Ana dire si sir dayon. Rolling.